Alert mga day! So for today's video is mag-ice cream session mi sa Tipakahan with the Disney Princess. And yes, doon ko ipakilala sa inyo the new team. New team daw. So yes, watch out on that mga guys. And please don't forget to like and subscribe. Maliligo muna si Akich kasi medyo mabahong panghi na tayo mga guys. Panghi! So yeah. Let's go there and there and there and there. Alert. No, dalo kay ice cream. Wa jud na nampit. Murag nakatag-iya og ice cream sa Tipakahan. Babae ko diri. Nay babae nga gayaw-yaw diri sa Tipakahan oh. Na, babae nga gayaw-yaw. Sa atong team. Team piti-piti. Piti-piti kung saon pagkaon sa ice cream, di ba? Dila naman ko, step 4 naman ko. Piti-piti na dahil. Naman piti-piti. Ato ang trademark. Sige, go. Oh, sige, team. Sige na, tila. Ikaw din mo ice cream. Uman na, imo asa, ikaw na. Teamwork, by the way guys, ang Team Wakwak is now signing off. Piti. Team Piti-Piti is Kamera mo, ano mo lang diri. sagasa. Naon sa siya. Naghamit ang camera action. Murag gwapa kay diri dagita. Paon sa diyan mo camera hoy. If friend ko dai para kabalo aware jud ko kung saan akong angle. Hindi na, saya ko. Gusto na akong angle may himo ka ng angle kita. Sige, sira pagpila. Dahil ito advertisement, no? Sige, unsa ang pagtila? May anak ni Uday. Oh. Ha? Isum. Tingnan ba yun, dili? Dili siya pa unoy. Na-realize na ako sa youth siya. Murag ano siya, advanced learning. Dili na unhoy. Advanced learner, dahil. Diretso magkaon niya na na. Sunod content na na. Pero pasaylo ako sa mga nanghaon karon. Pasensya, ayaw yun nyo lang tawan yung video ko nanghaon mo kay disgrasya. Nangaon Nanghaon o. first tilaan manggo dili manggo anaon. Dito ako gingon di ay. Nga first tilaan. Buot man mo. Dayon sunod. Sulaan na mo kay inana ko dyan tila. Second step piti-piti. Pero murag lahi ito, wala na ako na Sige, pilang kalamit. lahi. Wala na ako na pilang kalamit. Di mo na lami nga ice cream good kanay mo lami oh. Color brown. So, ano siya? Ang saan pa pronounce ko? Kami po ng ilang ang saan pa promote ani? Icy. I see. Baka I naman. see, baka naman, kauna mo yung promotion. Napay chocolate. Na baka naman. Baka naman dyan. Kamu ganun, magpikon, Baka naman isponsoran kami ng tawag ka dito kog. So, before may mag-challenge, kani amang videographer, kani naaman siya, naaman siya, Inday ko lang. naaman siya pakulong karon sa challenge. So, before that, mangusog sa amin, tao ng ice cream. So, watch and learn. Kung sa ka, challenge. Usay nga lang sa imong channel i-promote gud imong channel. Malimot lagi ko sa atong team. Kung saan ganito atong team, guys? Team piti-piti. Oh, team piti. Piti mo ron. Papiti mo? Ano ba? Kakain nga ni